and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Halang tong Master o Chief Devon. Apan sa dili pa nato paagason ug ihalad ang iyang dugo. Makikhilawas ka una ni Jan nga hubo ibabaw sa halaran. Unsa? Gusto pa ka ba? Mao kini ang London, di ba? Si bisan kinsa nga ihalad. Buot mang magpasakop o himuong halad ang ilang kinabuhi o gisakripisyo. Kinahanglan na mag-agi dining maong proseso. Kay kalipay kini sa atong giilang Diyos. Chief Sugdan na Devon. nato ang pag-ambok ug ang magpanalangin aron masugdan na usab ang ritual sa paghalad sa kinabuhi ni John Carlson. Karon nga natapos na ang panalangin, ang ngayang maulian na sa panimuot ang ihalad. Bidin, bubui og tubig ang naong ni John Carlson. Aron maulian siya sa panimo. Madam. Nana, nabalikan na siya sa panimo, Chief Devon. Karon nga nabalikan na siya sa panimuot, Regina. Imo na usab ang hikayon sa pagpakikhilawas kaniya ibabaw diha sa halaran. Matuman, Chief Devon. John Carlson. Ayaw pagduol ako. Ayaw pagduol ako sakop ni Satanas. Ayaw pagduol. John Carlson. Regina, paghubo na. Aron hubuan usab siya o usog dayon ang ritual sa pagpakikhilawas kaniya. Ayaw pa na buhat ang takot. Ayaw. Ayaw. No. No, please. Ayaw. Ayaw. Nahubo ko na ang akong sapot. Chief Devon. Usok paghihapon ang Mount Everest, Regina. Hubuin na siya o pagsugod na. Oh, hubuan ko na siya. John Carlson. Ayaw! Ayaw! Gado! Mga buto! Sa masindi. Ang akong sapot! Mag-ilis ko! Mga gwardiya! Magsusi mo! Kuno sa karong mga buto! Animal! Murag may mga fighter planes usab sa palibot, Chief Devon. Ginala magkabiya dayon kung inidapita, Regina. Chief Devon! Ang akong mga bodyguards. Pakubiri ko nila. Pagdali, Regina! Oh, Chief Devon! Mga bodyguards! I-secure si Master Devon! I-secure ninyo siya! Ang murag may mga eroplano nga nagtuyog-tuyog sa palibot. Kibiyaan ko sa mga kwartsa nga nagbantay na ko. Kinahanglan makatangtang ko ini akong gapos. God, katabangi ko. Please. Masakot na may atake din eh. Sila kasi Jack ug ang mga kawanan. God, tabangi ko matangtang kining alambre nga nga nagigapos kong mga kamututil. Maluhay ka, Diyos ko. Kana, bro!
Buhaw na to ka naman sakop sa organisasyon sa mga safe house. Ah, may duha ka armadong bidagan ug butong pisto ug murag nag-atang sa pagduol ng fighter plane nga akong sakyan. Kini mo inyo pa! Sige! Usapan yung mga bala sa mga shotgun ng fighter plane! Natuwali na duha. Come in, Miss! Ground Troops Alpha 1, BLC! Please come in! This is Alpha 1A! Kumusta pag-atake niyo diya sa bus? May nakasuda sa itong mga ground troopers sa ilang safe house. Very good! Kinahanglan balis ko na ito si John o Jesslyn Carson. Bisag unsay may tabo! Daghan sa to mga sakop, Chief Devon, ang nangamatay. Tungod yun ang duha ka fighter planes sa Air Force nga may atake na to dinhi sa safe house. Bahala sila. Dili sila may nungdanong. Ako ang importante nga magkabiya na yun din. Kailangan makasakay ko balik sa akong chopper. Oh, may anda na ang imong chopper, Chief Devon. Manlubag na ko kung kinsa man ang mihatag ng otoridad sa paggamit niya ng fighter planes sa Air Force na may atake na to din. Manlubag sila na ko. Chief Devon, pwede ka na po sakay sa chopper. Guards! Kuberin ninyo si Chief Devon balik sa chopper. Kubiri ko ninyo balik sa chopper. Chief Devon, mauban ko ni mo. Dili ba ko gustong mamatay? Hapit na ang presidential election. Gusto pa kong magpresidente. Okay, magdali Regina. Oo. Nagsunod ko ni mo, Chief Devon. Mga bullshit. Mga bullshit. Dawatang akong kamot! Dali! Usa, may buot wikyas gamit ang chopper. Ikaw na yung bahala na bro. Kaya ako yung musikyo sa itong mga ground troopers. Kumulis ko ni bro John o Jesslyn. Damn it! Salamat kay nakasakay og nakabiya na gid kita sa safe house, Master Devon. Nagpaingon ka na to kung sa ka-fighter plane. Unay sa pagtira pinagi sa itong grenade launcher ang maong aeroplano. Bingo! Ah, very good! May pagkapunggit ang maong fighter plane ug bibuto. Pagkos kiyang speed ng chopper kat yalig sundan kita sa usa ka fighter plane. No! Naiko sa grenade launcher gear sa chopper ang usa ka fighter plane. Ang ginawa ni Bro Sammy. God! Bro Sammy. Base, Camel! Ground troopers! Usa na inyong lakaw o sitwasyon na sa bus. How about sa iyong pag-rescue ni John o Jesslyn? Thank you, bro. Bro, si Jesslyn. Si Jesslyn! Kinahanglang mapatay Regina kung kinsa man ang atake dito sa safe house. Ug labing siguro, may rescue na karon niya itong John Carlson ug sa iyang asawa. Nagduda ko, Chief Devon, nga mga junior officers sa Air Force ang may atake dito. Kay may gamit sila og mga fighter planes. Negligence kini sa mga opisyal sa Air Force kini hitabua. Manubag silang tanan nako. Lakip na ang presidente. Come in, Base! Base, come in! Si Senator Regina kini. Come in! Yes, Base, come in. Pamati! Nagkinahanglan og reinforcement ang atong mga tao sa Safe House South. Kay may mga unidentified armed group nga may atake dito. Hiabtan pa ninyo sila.
Pamatya ang tanang mga animal nga may atake nila. Lakip na sila si John Carlson. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!